National. Para nindot ang Mahanaw man ang langit, mahanaw man ang yuta, apanangi ang magkapulong, magpabiling yun, hangtod sa kahangturan, hangtod sa pagbalik niya, siyang sinundan o katapusan. Magpabiling yun, hangtod sa kahangturan, hangtod sa pagbalik lang, siyang sinugdan o katapusan. Ano ba yan, no? Sinugdan o katapusan. siyang Sinugdan Kaduha man o to isa. katapusan. Kaduha man isa, kaduha man yung tulit-tulit. Nako ni. Laki. Adi man. nga. Ay. Dili ikaw, yun. Ano to? Kaya atong balik ko. Usap ka nang serious na kayo ba? Kasi yung katawan ay kay nanabetas sa tubangan sa dagang mga tao. Pero dili na nato iko ano murag original kay Ay, original, Jud. kuan naman kani kuan naman ni ato ara ba Uy, dili, maring. Kay bulan sige yan yata imbitar kay katubas lang kay original. Ako pa matani. Oh, na-adjust tape. Ano ba? Continue natin mga high-vis. Pinahalan yan na rin kay ano. Original din kay nakakala dyan mas tape. Kuan na pro kan naman kuning kataka mo. Di mo jud dili. Sige, sige, last tape. Wala dyan katawanan kay nanabetas na tubangan. Oy, kuan na ba yan dili ba ka magkuan ana kana lang kalma ra ba yan ang Kalma. Kaya magkuhan na yung dito. Okay. Mapunog sa kasing-kasing, kung mga luha, mutulog sa iyong mga mata. Hidom-dumi ang mga pulo, tayong Diyos kanunay mahanaw man ang langit, mahanaw man ang yuta, kapanangin ang mga pulong, magpabiling yun, hangtod sa kahangturan, hangtod sa pagbalik niya, siyang sinugdan o katapusan. Unya na pala ininag ka ng tunga naman ha. So, pag mga duwa na ay Segunda. Dili ka tulo naman na siya ng mga nawang ias kayo. Puluan ng puroy anan, Yanggap niya sa magpadayon, sa kini sa tugon niya.
kahangturan, hanggang sa pagbalik niya. Siyang sinugdan o katapusan. Ang langit, mahal na mayuda, ang malangiyang mga pulong. Magpabiling yun hanggang sa kahangturan, hanggang sa pagbalik niya. Siyang sinugdan o katapusan. Siyang Taas mo kayo. Tapos mo. Paus mo. Ay, sige ko na. Pagkuhan. Ay, may Kuyaw na yung bumirit na ba? Kuyaw pa. Ay, kalat. Kabalo naman sa ani. Ang ikatulong ay ani, lumubirit. Oh, binit. Ang ikatulong. Mantong. Ang ikatulong sa kuros, mubirit siya sa katong. Mag-inom na laman tani kuan kini kanang Hoy, mag-inom taog. Hoy, Loy a Diyos. Diyos, Loy a. Wala ka paos. Lagi nga.